Gatusan ka mga Muslim nga nagpilgrimahe dito sa Mecca, Saudi Arabia alang sa tinuig nga pagsaulog sa Idil Adha ang namatay sa usa ka stampede. Ang Philippine Consulate sa Jeddah, Saudi Arabia nga niingon nga sa kapin 700 nga namatay wala pay Pilipino nga naapil. Matud pa ni Consul General Imelda Panulong nga nakig-coordinar na sila karon sa mga opisyales sa National Commission on Muslim Filipinos nga mipasalig sa seguridad sa kapin 8,000 ka mga Pilipino nga mibiyahe sa Mecca alang sa Hajj pilgrimage. Usa ka stampede ang nahitabo sa dihang duha ka grupo sa mga nagpilgrimahe ang nisugat sa Mina alang sa usa ka ritual. Ang Hajj mao ang pinakadako nga tinuig nga panagpundok sa mga Muslim didto sa Saudi Arabia. Daghan na usab nga mga stampede, sunog ug riot ang nahitabo atol sa pagsaulog sa Hajj nga mikalas og gatusan ka mga kinabuhi. Gimando na sa hari sa Saudi Arabia ang investigasyon mahitungod sa aksidente.